manihapon ta. Ngam ta guys. Ngam ta o kuan isaw. Duka ng bata. Kaon sa apple. Nakay guys. Nakanta guys. Amping ng taan nila. Masusok taan nila. Basta nakaputahin. Nanday ni tubig good na hana guys sides na ay na siya ngayon sabang wala ayun sa siya sa vacancy guys nanday magpupuntaan niyo. Day. Ginamos. Ato sabaw. Na? Ginamos? Ano ba? Manis na nakitlanin. Ginamos po guys. Slum. Ano guys ay? Saan mo ginamos? Isang lamian. Penting mausa. Kawa sa ngingig. Ang wasa. Kampang. Maningkan mo sa siya. Wala nakatuhog. Upat na guys. Upat na kastik. May bulong siya eh. Kaunted ko na siya. Ibang kamot ka. Maaning kuan. Ginams. Kami kayo nagkinamot. Napuga sa mga laghan. After guys. No. Tesag na namos. Kayo sa siya. Rice TV. Patong putiin kaya di man kumabusog o hindi patong. Munit. Tingkamot sa siya. Wait sana. Kaon ito guys. Kaon na sa buhay suwa.
Ibog naman gud siya. Betsa. Daraan dira. Dira. Oy, ano? Kaon na ni. Lasa. Kaon ko naman tumuhok. Siya. Tuko. Dira. Ito siya, guys. Ato ka pa ba? Kauman na ka pa? Wala eh. Ato ka pa. Wala. Mangaya lang siya ni. Baka matukan siya. Tilaw lang yun daw siya ni. Ginamos o isaw. Isaw nila? Tinais manok. Tinaing sa manok o ginamos nga mouse. Lamig kayo. Maanto pa ka? Gusto pa ka? Palatraban ako. Na. Ako siya, guys. Wala. Matupa pa ka? Eh, mangilog ka. Matusok ka ng... Naan? Ito pa pa ka? Papa! Naan? Yay! Taon pa ko eh. Lami dong. Lami ko yan. Yan! Asulon. Yan! Ingat. Hey, inan mo na. Dili. No, bata day. Ati, dalaw, ati. May kamot. Oh. Ano, tubig, diba? Tubig. Ano yung diben? Na. Ina daw diri na. Guys, lami kay guys. Ano daw? Lami ang gang. Ano ka alam na? Pagkarinti. Gan basok dako ang hala. Banan mo ko ginom. Nga ba? Wala ka! Nausan. Hala.
Hinahimuot man ko guys. Ay, kitang tiyan guys. Tanawan ko niya mong bata guys. Wala ginoo ko. Ning kamot daw po siya. Ay, ning gamay man mo hungit mama. Adag gihurot ka nagpunit ang kanon. Ay, Hala ko. mon imo. Ginagawa Ay, sirang ko na ako. Katawa, magwaling kalakihan. Nanandiyan kaon. Amuha ka mo ng kaon. Ang kamot sa dang. Banat. Tawa. Kaon daw siya. Ano magkang kaon? Hi, Inday. Hi, Inday. Ay, kaon ka? Lumi. Nalami ka ikaw. No. Beautiful eyes. Beautiful eyes. No. No, no. Ay, kaon ka? Lumi. Nalami ka ikaw. No. Beautiful eyes. Inday. Ay, Hindi po. lumi. Nalami ka ikaw. No. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Inday. Ay, kaon ka? Lumi. Hulog na mo karoon. Kanina lang. Dok na. Undang na. Hi. Ika, Mata sa dagang. beautiful eyes, Vic. Beautiful eyes, Vic. Uy, busy man kayo Na. So, nagitaw. So guys, nahuman mamigkaon, akong ipon ang pila ka buong steak akong nahurot. So, okay, hapon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 ako nahurot guys. 25 ka stick. Beautiful eyes, Vic. Ingani ko katakaw. Gutom si Angkan. Gutom si Okan. Kaya wala may snack. Ano na? Hala, nilungit lang madunggan. Nahurot niya. Sila na. See you guys. Bye-bye. Bye-bye na.